RMN. Oras sa DYHP, alas 5:15 sa kahaponon. Headlines. Uluhan sa ato mga balita, mga kasama konseho sa syudad sa Subo nasipyat og nasayo pagpasira sa daan kolon nga gigamit sa night market di ato miaging buwan. Mabot na sa 153 ka mga drug personality nagakpan sa PRO7 at sa kasimanang anti-criminality and law enforcement operation. 10 cities sa Northern Cebu nga giduma sa national agency sinanay nang i-turnover sa kagamahanan sa probinsya. Dry run sa rerouting sa closure sa usa ka karsada sa barangay Luog, Mandaue, sugdan na ugmang adlawa. Mao ket ang mga headlines. Headlines. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas, maayong hapon. Kini si Radyoman Aida Tampus, mahatod sa ato mga balita news updates. Ano karong Webes, Oktobre 23, 2025, kumusta yung kahaponon karon? Naminaw sila mga Radio 612, maayong hapon. Nagmonitor sa atong digital, DYHP RMN Cebu Facebook page, YouTube channel, DYHP app. Asa man kamo nahimutang mga kasama, naglanog-lanog kadunay ang DYHP. O karon sa detalye na sa ato mga balita, ang konseho sa syudad sa Subo nasipyat og nasayo pagpasira sa daan kolon nga gigamit sa night market di ato miaging buwan. Kasama mo sa balita Radyoman Elly Bolonos. DYHP RMN Report. Nasipyat og nasayop ang konseho sa Sugbo pagpasira sa daan kolon na tumiging buwan gigamit sa gibikayong night market. Kini tungod kay usa lang ka resolusyon ang giprobahan niini alang sa maong katuyuan. Nasuta ni Konsehal Michael Rama nga usa ka ordinansa gikinahanglan pagsira sa usa ka daan. Kini ingon sa konsehal nga nalatid sa Local Government Code. What was actually required in the Local Government Code is an ordinance for the closure, permanent or temporary. The previous conduct of the night market was only a resolution ang ato na approved. Si Konsehal Michael Rama na sa hinoon nga usa na ka ordinansa nga gipalabang ni Konsehal Paul Labrado sa City Council pagpasira sa daan kolon gikan sa Oktobre 15 hangtod sa Disyembre 30 alang sa pagpadayon sa night market niini. Kasama mo sa Cebu City Hall kini ang inyong radyoman Elly Bolonos, DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. DYHP RMN Cebu, the official #1. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:19 sa kahaponon, mabot na sa kapin 150 ka mga drug personalities ang nadakpan sa PRO7 at sa kasimana nga anti-criminality and law enforcement operation. Gikan ni at October 12 ngadto sa 18 sa maong operasyon nakasakmit sila og kapin 5.4 milyones ka pesos nga balor sa illegal nga droga. Kasama mo sa balita Radyoman Arnold Bustamante. DYHP Tatak RMN Report. Moabot ngadto sa kapin 5.4 milyones ka pesos nga balor sa illegal nga druga sa nasakmit sa Police Regional Office 7 sulod sa unong kaadlaw nga kampanya batok kriminalidad gikan sa Oktubre 12 ngadto sa 18, 2025 nga misikop sa 153 ka mga drug personalities sa padayon nga subsub nga kampanya sa kapulisan sa Central Visayas batok sa nagkalain-laing illegal nga kalihukan. Nakasakmit sila og 795.98 gramos nga gituang shabu nga mobalor ang tanan sa 5.4 milyones ka pesos samtang nakasikop usab sila og 57 ka sugarol nga nalabigit sa illegal numbers game og 15 ka mga suspitsado ang napusasan man makuhaan og mga armas nga walay lisensya og 24 ka mga loose firearms lakip na ang 50 ka mga bala sa lain-laing kalibre sa paghingusog sa kapulisan sa pagukod niadto nga mga pinangita sa balaod. Nakadakop sila og 18 ka mga most wanted person og 59 ang mga dunay pending warrant of arrest sa lain-laing kaso nga giatubang sa korte. Gihimugatan sa PRO7 nga ang pagkasikop sa mga wanted person subay kini sa padayon nila nga tinguha nga mapanuwag sa salaod sa balaod ang mga akusado sa usa ka krimen. Si Police Brigadier General Rodrigo Marana ng hepe sa kapulisan sa Central Visayas midaig sa dedikasyon sa mga sakop nga walay hunong sa pagbatok sa kriminalidad aron nga magpabilin nga malinawon ang Tibok Region 7. Subling giawhag sa general ang publiko nga magmabinantayon ug motawag dayon sa kapulisan kung adunay kadudahan nga kalihukan diha sa ilang tagsitag sa kanapit. Kung adunay madawat nga impormasyon nga naay pinangita sa balaod silang lugar, mamahimong ipahibaw dayon sa labing duol nga police station. Giila ni Maranan ang kamahinungdanon sa kooperasyon sa komunidad ngadto sa kapulisan alang sa manungtaron nga kahusay kalinaw sa usa ka dapit.
Kasama mo sa Police Regional Office 7 inyong Radyoman or Bustamante DYHP Tatak RMN. Radyo mo, DYHP RMN Cebu, the official #1. Radyo mo nationwide. Ato oras sa alas 5:22 sa kahaponan mga kasama o kini nga portion dalit ka nato sa DTX 500. Ikaw ba nagkambi og mga sakit karong panahon na mag DTX 500 na matag adlaw. Nung nakini siya tinikan sa paliya nagsuhid sa insulin function. Kung imong blood sugar mubo, kontrolado ang imong BP. Ang pag-inom sa DTX 500 matag adlaw makatabang na makapalindot sa imong tulog, makapugong sa mga sakit-sakit sama sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia ug uban pa. DTX 500 are best choice against diabetes-induced hypertension. Ato oras sila 5:23 sa kahaponon ang 10th city sa Northern Cebu. Nagiduma sa national agencies, inanay ng i-turn over sa kagamahanan sa probinsya sa Sugbo. Kasama mo sa balita. Karong taon itong nasutaon ang report ni Radyoman Arvie Veloso. Samtang sa dili pa sa maong report mga kasama update dito sa Northern Cebu. Ato naon kuhaon ang sitwasyon karon sa atong kadalanan sa traffic or update mga kasama. Una sa lahat, traffic update. Report ni Radyoman Josephos Quijano, JQ. Yes, salamat sa Radyoman Aida sa dili pa ang traffic update ang kaimtang sa panahon doon sa gawas ka bahay medyo bagagaling dag-o nga itong nakita ron sa may kasapat ka bahay posible nagwanuan na dito sa bukiran na bahin sa Dakbay Sugbo o gawang bahin sa Karungsura dito sa may mid-north area o sa may south na bahin na pagdilihapig sa may Dakbay sa Lapulapog Metro Suberi hayag pa pero posible no kay niob kayo ang palibot na bisag alas 5 pa sa kahapon na. Samtang nga sa natan sa trapiko atong laod rin sa may Mango Avenue, sa may General Maximum Avenue going to MG Kenko Avenue, Mudretra, Andagas, Masakyan, Karagamaga Orasa, palawag rin sa may reclamation na area. Samtang ang downtown area sa Buaray Kabalakan, Osmia Boulevard, rihabig sa may Colon Street, o Magdadanan, rin sa may downtown area, ang MG Kenko Avenue, habig sa Plaza de Pedincia, medyo na utot ang dagan na pinapadong sa may isa RP, gikan rin sa may Isos Minya, ang uban rin niagi sa may subtunnel, palawag rin house sa may isa RP, going to Talisay, Buaray Kabalakan, Garabaga Orasa, samtang Bakalso, gikan rin sa may Pedro Rosario, doon sa may South Bus Terminal, moderate to heavy traffic karon, padong rin sa may South nga bahin sa flyover Mamalugubos nga bahin o Ibabaw, padong rin sa Basak Pardo Highway, ang daan padong rin sa may SMC side, Carabaurasa, moderate to traffic karon Maurasa, padong rin sa may RP, samtang habig rin sa may Epdamas, sa may Katipunan, Tisa, Katipunan, Labagon, Waray Kabalakan, ang dagan sa Masakyanan. Samtang rin sa may downtown area, ang Escario ang inaing dagan, no? Moving Masakyanan, padong rin sa may Gordo Avenue, ang Osmia Boulevard, ikat rin sa may 20 Osmeña, samtang ang Escario Extension, moderate sub, ang ubos kabahay sa flyover doon sa Mamba Pag-ibig, o rin sa may PIR, moderate to heavy traffic, padong rin sa may Talamban Road, o Galila Road, sa may Govertor Cuenco, padong rin sa may Pudlan, ang Pogjan Policia, kandidaputan niya, napikla sa Miskon sa dagan sa Masakyanan, Karbagarasa sa kahaponon. Malapila ka sitwasyon, kaos, kilala ni Kapuro sa adlaw na Biyerkole, Hoybes, di ka na rin sa gawa sa traffic update, yung Radyoman, Joseph Osgano, DYHP Tabaga DYHP Radyo mo nationwide. At oras alas 5:26 na sa kahaponan mga kasama. Samtang dry run sa rerouting sa closure sa usa ka karsada sa barangay Luok, Mandaue, sugdan na ugmang adlaw. Kasama mo sa balita Radyoman Khen, Galinea. DYHP Tatak RMN Report. Ipay gayo na karong adlaw nga Biyernes ug sa Sabado, Oktubre 24 to sa 25 ang dry run alang sa road closure ingon man sa rerouting nga mahitabo diha sa barangay Luok sa Dakbayan sa Mandaue. Ang Traffic Enforcement Agency of Mandaue Konsi may mopay gayon sa dry run isip kabahin sa preparasyon alang sa ipatuman nga C1 Street Road Rehabilitation na project. Ang proyekto sugdan pagpatuman karon ng Nobyembre 3. Dugay nang gipangandoy sa mga residente diha sa mga barangay ug sa uban pa nga mga lugar sa Dakbayan sa Mandaue ang pagpatuman sa rehabilitation
rehabilitation project sa maong karsada aron mas hapsay ang pag-agi niini. Gikatagdang magbutang og mga traffic signs diha sa maong area dili pay gayon ang dry run alang sa road closure o rerouting sa barangay Luok para mabantayan kini sa mga motorista. Magbutang usab kini og igong ginikanon sa mga personnel aron mugiya sa mga motorista nga moagi nga maapektuhan sa ipaygayon nga dry run. Kasama mo sa dakbayan sa Mandawi ang ining Radyoman Galinea tatak RMN. Nationwide. At oras sa 5:26 sa kahaponon, ang 10th city sa Northern Cebu nga giduba sa National Agency sa pagkakaroon, inanay ng i-turnover sa kagamahanan sa probinsya. Kasama mo sa balita Radyoman Arvie Veloso. DYHP RMN Report. Yes, kasamang Aida nangandam na ang kagamahanan sa probinsya sa Sugbo subay sa gipanglatawan nga pag-turnover na sa national government agencies sa mga 10 cities ubos sa pagdumala sa Kapitolyo. Gipabaw ni Alvin Empaces, ang assistant administrator sa Kapitolyo, nga inanay na nga i-turnover sa nasudnong mga ahensya ang 10 cities sa uwing bahin na sa Oktubre o baka sa sayong bahin sa Nobyembre. Tungod sa epekto sa magnitude 6.9 nga linog sa Northern Cebu, nahimo ang tulo ka 10 cities sa dakbayan sa Bugol, lungsod sa Bidilin ug San Remigio nga kasamtangang gidumala sa Philippine Red Cross ug Department of Social Welfare and Development kon DSWD. Hinungdan nga moabot sa 542 milyones ka pesos nga pondo ang gipropose sa probinsya nga kuhaon gikan sa trust fund sa Kapitolyo aron nga mo'y gamiton sa pagdumala niini sa kasamtangan nga gipuy-an sa mga biktima sa linog. Kabahin sa giluso nga proposal ang moabot sa 51 milyones pesos nga gigahin alang sa mobile kitchens, 49 milyones pesos alang sa pagkaon ug non-food ingon man ang hygiene supplies. 1.1 million usab ang gigahin alang sa supply sa tubig ug uban pang mga ekipo. Aduna usab gigahin alang sa mobile clinics, emergency transport ug ambulansya. Base sa pagtuon ng datos ng giluwatan ni Secretary Rex Gatchalian sa DSWD, moabot sa 1,227 ka mga pamilya ang kasamtangang na masilong sa 10th city. Gipasabot ni Empaces nga ugaling mobiya na ang mga tao nga nagduma karon sa 10th city, gikinahanglan na usab nga mo-augment sila sa ilang mga tao inabagan sa Social Welfare and Development Office sa probinsya. Kasama mo sa lalawigan sa Cebu, Radyoman Arvie Veloso, DYHP tatak RMN. Taptan DSWD Field Office 7 niapod-apod na sa emergency cash transfer kon ACT ngadto sa kapin 400 ka mga residente sa barangay Luya, lungsod sa Midilien. Kasama mo sa balita Radyoman Raymart, Pogoy. DYHP RMN Report. Kini nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Sa detalye sa atong balita, tungod sa ligon nga koordinasyon sa Department of Social Welfare and Development Field Office 7 kon DSWD FO7 ug sa lokal nga paggamhanan sa barangay Luya, lungsod sa Medellin, malampusong gipahigayon ang hapsay nga pag-apod-apod sa emergency cash transfer kon ECT ngadto sa kapin 400 ka mga residente sa mga naapektuhan nga balay human sa 6.9 magnitude nga linog. Ang maong payout nagmalampuson pinaagi sa aktibong partisipasyon sa mga opisyal sa naasing barangay. Sa pagkakaroon ang DSWD nakahimo sa pag-payout sa 11 ka mga barangay sa lungsod sa Medellin karong adlaw nga nakabenepisyo sa dulan 7,500 ka mga beneficiary. Kasama mo sa balita Radyoman Raymart Aristila Pogoy, DYHP tatak RMN. Padayon sa itong mga balita, mga kasama, diri hapon sa DYHP News Update. Sa igrit og mayong pagpaminaw diya sa taga Barangay Sudlon 2, Dan Ryan Campos and family nga always nagpaminaw karon sa DYHP. Celito Bintoy, Josarin Bintoy diya sa Dungguan, Basak, Mandawi City. Of course, naggalog-galog ang DYHP diya sa Merkado Publiko sa Mandawi City. Good evening ninyo, maayong hapon. Unya kilom-kilom na, baga-baga biyang dag-om. Diya tagikan sa Mandawi City Public Market alang sa gipahigayon nato nga coverage sa Bino Colafo. Under the Crown. Raffle promo ba kasama? Diya tagikan sa Buning Store. Good evening ni mo diha, Ma'am Buning.
Ingon dito siya nga iyang papa di ay ni si Buni. Ngayong gabi diya sa Mandaue Public Market nga naglanog-lanog ang DYHP man sa diya sa Barangay Mantuyong. Nagpaminaw karon sa DYHP, daghan kay salamat. At oras sa 5:44 sa kahapon ni kahimangno karon ang Philippine Embassy sa Tokyo kalabot sa nagkataas nga kaso sa trangkaso o influenza sa Japan. Subay dinhi gipahimangnuan sa ibahad ang mga Pinoy sa laasong nasod nga mag-face mask labi na gyud sa crowded nga mga lugar. Samtang wapay tubag ang Office of the Ombudsman sa pasagil ni Senador Joel Villanueva nga harassment ang pagpatuman sa maong buhatan sa 2016 dismissal order batok kaniya. Samtang nakita ang daghang mga liki o dagko nga mga liki sa yuta sud o gawas sa usa ka balay sa Purok Paglaom Barangay Maslog lungsod sa Tabugon human miigo ang kusog nga linog sa Northern Cebu niadtong September 30. Ingon man nakabugdag mga aftershocks. Ang mga sakop sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office with MDRRMC sa Tabugon isusi na sa maong nga mga liki o kahimtang karon sa duol nga mga residente. Padayon ang pagmonitor o pagbantay sa disaster team sa maong lungsod ngadto na sa mga residente nga mamuyo o namuyo sa lugar aron masiguro ang kaluwasan niini. Ato oras sa 5:45 sa kahapon mga kasama.